Bisan pa man sa Baguio wa kini makapugong sa pipila ka mga mulupyo sa Eastern Visayas sama na lang sa Samar nga mangandam sa lubnganan sa ilang mga mahal sa kinabuhi. Ang report ni Femari Dumamo. Dinhi sa Hernani Public Cemetery sa Eastern Samar, wa panumbalinga sa tulo ka magsuon ng uwan. Busy sila sa pagpaatop sa lubnganan sa ilang amahan. Matod ni Noel Avindanyo, nga giuna nila kini ilabi na nga hapit ng adlaw sa mga kalag ug importante kanila ang paghatag og bili sa lubnganan sa ilang amahan. Kasi kaarawan nila yung pagdating ng undas, yan ang nila. About isang taon na isang base lang naman yan, di ba? Yan ang importante din sa amin dito, kailangan maayos yung nila, tapos libingan. Kining maglola ni tuyo sa pag-adto sa sementeryo ganiha. Kay gisuspenso ang klase tungod sa bagyo, gikuyugan sa 14 anyos nga apong iyang lola. Panaada di ni Lola Marilo Digito nga matag Biyernes moduaw sa lubnganan sa iyang bana. Biyernes. Parati ako pumupunta dito. Tiniinano ko yung asawa ko. Kasi magwa 1 year pa lang ng November 26. Oo. So ma'am, kahit bagyo walang makapapigil. Wala. Bakit? Dahil sa pagmamahalin ko. Mahal na mahal ko yan eh. Mato sa tigpamaba sa Police Regional Office 8, Police Lieutenant Colonel Belyarin Tuaya nga bisan adunay bagyo. Ugma sa alas 8 sa buntag, sugdan na ang pag-deploy sa ilang personnel sa mga samang uban ang mga force multiplier. Dugang ni rin Tuaya nga adunay mga minteryo nga abli 24 oras ilabi na mga pribadong samang. Nausay Kotobras alas 10 sa gabi. Kaya napanglantawan ang pagdagsa sa mga tao ilabi na karong Oktubre 31 ug Nobyembre 1. Pahimangno nila sa publiko nga sundon gihapon ang minimum health protocol. Ang PRO8 naka-heightened alert na alang sa kalagkalag. Lakip sa lugar din ipagkatapang kapulisan ug force multiplier maong mga simbahan, plaza ug uban pang suruyanan tungod sa long weekend. Uban ni Cleofer Lumayag ug Edward Tubilan. Ako si Femari Dumabo. Balitang Bisdak.